pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag, mayong gabi day, mayong gabi sa tanan. Good evening. Kining naanad ta og buntag mga igsoon, masayop ta. Kumusta ato mga kaigsuonan? Nining dapit sa kagabion, ni sayo sa kagabion, matod pa sa uban nga mga kaigsuonan. Usas maka mentor na ko kanhi sa akong pagkabatanon, matod pa pastor dili man maayo nga dapit atong gabi gamiton panahon sa kagabion. Okay. Mayong gabi no sa tanan akong mga kaigsuonan diha kang Kristo. Kumusta og dalaygon ang Dios sa matagusan nato kinabuhi. Agig pagsugod atong ablihan ang buluhaton nga gihatag sa Ginoo ang programa nga nagatod og mga mensahe sa kadaugan, kaluwasan og kabaguhan sa kinabuhi sa tao. Atong ablihan diha sa mga pag-ampog akong gihangyo matag usa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios. Amahan namo nga Dios nga kagagahom. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pag-iguban kanamo, sa imong paggiya kanamo. Nga imo kami gihatagan og kadaugan, imo kami gihatagan kalampusan, imo kami gihatagan Ginoo sa tanan nga among gikinahanglan ining adlaw sa among pagpuyo niining naong sa kalibutan aron kami makapadayon sa paggamit sa among nga kinabuhi sa pag-alagad nga kanimo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, amo kang gipasalamatan sa imong pagdasig kanamo, sa among pagig-uban karon, sa paghisgot na usab sa imong mga pulong, pagpaminaw na usab sa imong mga mensahe. Amo kang gipasalamatan sa imong pagpanulti na usab sa among kinabuhi. Kay nanginahanglan kami sa imuhang mga pulong, kay nasayod kami. Ang imong pulong maoy mo giya kanamo, maoy mo iwag kanamo, maoy mo hatag kanamo og agianan aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Salamat Amahan sa imuhang panulti na usab sa amo ang panag-uban. Amo kang ipasalamatan, amo kang ipasidunggan, mga pagdaig pagpasalamat amo gihala diha kanimo ug alang lamang kanimo dungog himaya sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa tanang butang. Maayong gabi ug maayong pakiguban ang Dios magapanalangin sa atong kaigsuonan nga nagsunod ini maong programa. Og maayong gabi, maayong pakiguban ni Brother Renato Inot, maayong gabi Pastor. Musuroy ko diha sa Church Ugma. Salamat sa Ginoo. Okay pa brada rin, nasalamat kaayo nga makabisita ka diri kay magbudburay punta ugma buntag sayo unya musayo ka to si Pastor Ryan maoy mo humba sa nangka nga ato ang nadala gikan sa bukid sa Malabuyok og meeting sa general meeting sa mga pastor sa KNK Ugma before ang ato ang church anniversary sa ikaduhang Domingo sa bulan sa Nobyembre, Pitsa 14. Ug maayong pagpaminaw, maayong pakig-uban ni Ate Milpa Puentes. Maayong gabi nimo di ate, ang Dios magapanalangin. Good evening Pastor, og sa tanan nga nagtan-aw og naminaw karon, request ko pas pinitik. Hallelujah, our Lord Jesus. Kisalamat kayo sa inyong pagpaminaw ug pakig-uban sa ato ang programa. Sa pulong mo nalingon ko.
sa pulong mo. Nabago ko ang pulong mo, kinabuhi ko. Og salamat kayo sa pagiguban usab sa atong igsuon si Shara Vida. Mayong gabi pastor og sa tanang kaigsuonan. God bless us all. Si Tami Pasinio, gabi pastor. Mayong gabi mayong pakiguban. Usahay maayong buntag ang akong malito kaganina. Sister Lisel Velia Sintinia, good evening pastor sa tanan naka-tune in. Mayong pakiguban ng Dios magapanalangin. Arita sa request ni Ate Milpa mga kaigsuonan na pinitik atong tagaan og pagtagad sa ato nga panaguban. Pinitik nining sayo sa kagabhion. Kumusta naman ato mga kaigsuonan? Nakapaniapo na ba? Unsa may sudan? Kasagaran mga kaigsuonan no kung paniapon na gani hisgutan sudan dayoy pangutana. Sama kay sudan o niya pagkaugma unsa naman po sudan nato pagkaugma. Okay, pinitik ka halaran ka sa tanang panahon o Diyos. Panaan ka o tapos ka sa tanang mga adlaw. Bayawan ko ngalan mo, kalipay ko iba ko. Binitig duhan ko, ihalad ko kanimo. pinitik ning dughan ko kanang tinguha o gipangandoy sa imong dughan. Good evening sa tanan naka-tune in. Mayong pakiguban ang Dios magpanalangin. Matot pa ni Tami Pasenio. Request ko pastor dalang panan ka. Matot pa kumusta pastor? Dalaygon ang Dios okay ra gyud madaogon. Malipayon o niya nahi mga challenge diha sa pagsunod. Muna pinaka-importante ma-feel nimo ang challenge ba? Kay kung na-challenge na ang kadasig sa pagpadayon sa pagpangalaga. O niya mangutana ko mga kaigsunan basig ang ato ang sound usahay mo paspas mo hinay kay doon ako giusob dire kay sa miagi na tong live na dunay mo paspas doon na po mo hinay. Si Tatay Arnold mayong pagpaminaw. Good evening nimo diha Tatay Arnold. Ang ato ang igsuon nga mapahiyomon malipayon kauban namo ni siya sa ato ang pagbisita sa Gindakpan Bohol. Mayong gabi, happy watching ni Inday Fee Sinados Barontoy. Mayong gabi pastor, mayong gabi isad ninyo diha Sister Inday Fee. Kumusta mo diha? Ang Dios magapanalangin o ang Dios magtagbo na usab. Ilabi na sa atong pagkatulog niya gabi. Ang Dios magapanulti bisan sa damgo. Nga na ang kadaugan og pamaagi aron ang panalangin atong masinatian. Si Sharbada Vida request kong awit pastor Jesus Hari atong tagaan og pagtagad human sa dalang panan ka. Mas nindot mga kaigsunan nga maminaw tag mga awit makalangit. Kay sa atong pagpaminaw mga kaigsunan doon na tayo makatunan nga mga mensahe. Kay dihas mga mensahe dihas mga awit mga kaigsunan pwede makigsulti ang Dios kanina.
Matinumanon ang Dios sa iyang mga saad, dili tangay mabalaka pag-ingon sa Dios. Dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw talikdan. Dili gyud kaniya biyaan, dili gyud kaniya talikdan. Usa ka butang nga gipakita sa Ginoo aron masinatian nimo kanunay ang mga saad sa Ginoo. Pag matinud-an mo usab kanunay niya. Kaya ang giingon diha ni David mga kaigsonan sa Salmo 18:25 mo na yung mga bersikulo nga ako ang nasinatian sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Nga nagingon si David o Ginoo matinud-anon kani atong matinud-anon kanimo ug maayo kani atong hingpit mo nang krusada og dasig ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 5:48 pag mahingpit mo kay hingpit ang amahan nga naa sa langit. Kinahanglan hingpit ang atong gugma, ang ato ang pagtuo, ang atong paglaom sa iyang mga pulong. Ang atong pagpangalagad kinahanglan nagikan kanunay sa hingpit nga gugma. Nanukad kanunay sa hingpit nga pagtuo, hingpit nga paglaom. Okay, salamat sa nag-request sa awit mga kaigsunan pinitik nga gi-request atong igsunan ti Mel Papuentes. Silingan ra gyud kaay nato sa atong studio. Okay, arita sa request mga kaigsunan dalangpanan ka sa ato nga pagpadayon sa pagiguan sa atong programa mga kaigsunan dalangpanan. Programa nga naghatod og mga tinawag mga mensahe nga nagagikan sa balaang kasulatan. Mayong gabi ni Sarah Abraham, pastor, maayong hapon diha. Pastor diri amo pastor sa Saudi karon oras hapon man diri. Oras diri pastor kay alas 3:15 sa hapon pastor. Ganahan kaayo ko sa imo topic pastor. Sa online sige ko gatan-aw pastor nindot kaayo paminawon ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa matag mga kaigsuonan nato nga nagmatinud-anon sa pagsunod inyong programa. Ato mga kaigsuonan nga dili kalantaw og live, adto ra sila maglantaw sa replay. Munang ato ang mga kaigsuonan mo chat gyud sa ato matud pa pastor gusto kong makighimamat. Gusto ko nga makikistorya ta personal. Salamat kaayo sa Ginoo nga dunay mga tinguha sad ang atong mga kaigsunan nga makighimamat pod sa ato. Unya kalipay sad nakong ikakita pod nako akong mga igsuon ni kang Kristo samtang napatas kalibutan. Atong hinumduman mga igsoon sa atong pagpuyo ninawong sa kalibutan doon namatay mga problema kalisdanan na pandili nato kalimtan ang dalangpanan ining tanan si Kristo lang. Matud pa sa awit, ikaw ang akong dalangpanan. Dalangpanan ka. Doon na may mga kalisdanan ang ato ang pagpuyo sa kalibutan, siyempre. Dili nato mailhan ang Dios o matugkad ang iyahang gugma kung walay mga kalisdanan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Nagyo na mga kalisdanan, mga alantoson matud pa sa ato ang Ginoong Hesus ug sa ubang bang mga apostolis, ilabi na ni Apostol Pedro. Maingon siya nga nagyo mga alantoson ang kinabuhing Kristohanon. Kay dias mga alantosonon makailata sa Dios nga atong gialagaran. Sa mga Kristohanon, atong mga Kristohanon tagalangit no, dili nato kalimtan nga kung kita mo'y musampit sa Ginoo, dili gyud ta isalikway. Matud pa sa awit na sayod ko nga pamation mo ako. Pero gisuguro pod sa Biblia no, kung kisa gidunggon sa Ginoo, katora pong nagpuyong matarong. Pero kung dili ta magpuyo og magkinabuhing matarong, ambot lang ang pag-ampo way kasiguruhan.
Kay ang giingon sa Biblia o sa Balang Kasulatan, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Kita gimatarong siyempre mga kaigsunan dili sa relihiyon, kundi sa pamaagi sa Dios. Unsa may pamaagi sa Dios nganong nahimutang matarong nga kaniadto ang atong buhat nga tarong. Sama ni ingon si propeta Isaiah, sama ra kuno trapuhan. Sama ra kuno trapuhan. Kanos ama nahimong bililhon ang ato ang buhat nga tarong atubangan sa Dios. Sa dihang nagbuhat ta uyon sa kaubuton sa Dios, tro sa balang espiritu ug sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Kay diha ta gimatarong sa Dios. Ato ang dalikyatan pagbasa ang sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 6 man siguro to. Ako lang pagtagad. Kay usahay mga kaigsuonan kini bitang dili nato kaayo masubay-subay ang mga pulong, balik-balikan ang pulong sa Ginoo nga nas Biblia, dili pon malimtan. Labi na kung busy kas mga butang sa kalibutan. Maubitaw nang dili gyud nato angay kalimtan ang pagpaminaw o pagbasa sa balaang kasulatan. Matod pa diha sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 11. Ang pipila kaninyo sama gayod ni anak kaniadto apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios. Pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Unang kung maghari si Ginoong Hesus sa ato ang kinabuhi o maghari ang walang espiritu. Atubangan sa tao dili kahingpit. Atubangan sa tao daghan kang sa, pero atubangan sa Ginoo matarong kang tao. Dalang panang ka. Usahay mo yabag ning ako ang kuan diri gadget. Mayong pagpaminaw ni Pastor G sa Lamputan, Pastor. Mayong gabi ini mo diha. Mayong pagiguban. Matod pa ni Pastor G sa Lamputan. Mayong gabi, Pastor. I-greet ko ni Sister Lisa Orbida nga sige paminaw sa imong programa, Pastor, sa Living Water Simala. Okay. Kumusta mo diha sa Simala, Pastor? Dako kaing gubat ya. Dako kaing gulubaton diha Simala. Magagi-agi bitaw ko diha, mag-traffic ko na usahay. Ato arang yun, bakapan na yun natong mga prayer diha. Nga to ang mga kaigsuonan diha makapangalagad sa tarong nga pamaagi, Biblia nga pamaagi. Og salamat kayo sa imong pakiguban, Pastor J sa Lamputan. Atong igsuon nga nanukad diha sa Living Water Simala, Cebu. Ang dalang parang Sunod awit mga kaigsuonan atong tagaan og pagtagad. Ang gi-request sa atong igsuon, Hesus Hari, sa atong pagpadayon sa pagiguban sa programa. Hesus Hari. Imo akong giubanan, tanang hitabo, imo akong gitabangan. Dili malimtan mga kalisdanan, dili usab maihap imong tabang. Dili maihap ang tabang sa Ginoo. Gikan pa sa taguangkan sa atong matag inahan. Giatiman natas Ginoo tungod kay duna sa katayuan. Gipahimugso o gibuhi ta sa Dios tungod kay dunay ipatrabaho ang Dios. Dili usab nato matrabaho kung wala malain ang atong kinabuhis Ginoo.
Si Tami Pasinio, salamat pastor. God bless your family. Salamat kayo. Ang Dios magpanalangin usab. I receive in Jesus name. Ato ginang i-receive kanang pagdeklarar og blessing mga kaigsuonan. Kanang pagkamadagayaon nga kinabuhi mo na pinaka-importante. Puno nas kalipay kalinaw nga dili mabayras kalibutan. Si Geraldine Wagas, good evening pastor og sa tanan nga kaigsuonan diha ni Kristo Jesus. Dalaygon ang atong buhing Dios. Request ko song ikaw ang kusog tanging kay Jesus mo lang matatagpuan. Salamat. Okay, ato ni nga tagaag pagtagad kining tanging kay Jesus mo lang matatagpuan. Okay. Oni ara nato matagaag pagtagad kining ikaw ang kusog. Si Sister Raquel Sabanal, maayong gabi pastor og sa tanan nagsunod ni ining live. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, dalaygon ang Dios. Salamat kayo sa imuhang pag-share ni ini atong live. Og si Raquel Sabanal, matud pa request kog song pastor kay buti-buti mo Panginoon. Ato ding hisgutan ron mga kaigsunan mahitungod ni sa kinibitang pagpangumbinsi nas uban. Matud pas usan akong kaila mga kaigsunan po. Musugot ka pastor kanang imong simbahan atong kubinsihon na kisay atong butaran. O niya na po yung mga pastor po nagpagamit og politiko. Kay ngano man ambot lang unsay gapaluyo. Okay. Usas ato ang bantayan mga kaigsunan kini karong eleksyon. Usas dadon natos mga pagampo ug unsa gyud angay natong buhaton kitang mga Kristohanon ba? Moapil-abil batag pangampanya? Labi nas mga pastor, may mga utana kuno ta sa atong mga kaigsunan. Maayo ba kaha kitang mga pastor mangumpanyag apil-apil kinsay atong butaran? Mao ba nay epektibo kaha? Nga angay natong buhaton natong mga Kristohanon kay murag ning kisaw naman ning politiko mga kaigsunan og murag nitingog man ang simbahan. Ang uban nga mga kapastoran murag kapila naman ko, murag katulo naman ko giagni nga oy ang ato ang mga kaigsuonan sa kiinki kayag ni Kristo. Doon ako noy mga pastor makig-istorya ko no mahitungod sa politiko. Amo ning ako asiyang giingnan na pastor ato ning iampo. Kay naa po yung mga pastor mga kaigsuonan nga ning dawat og buluhaton dayon ay para kuno pagumbinsis mga Kristohanon nga butaran kuno ng mga politiko. Ladaghan ba kani nga ning pasaka og presidente unsaon man kaha ni unsaon man kaha nato pagpili. Bahin sa Biblia mga kaigsuonan kong Kristohanon unsaon kaha pagpili sa politiko. Unsaon kaha pagpili kay ug mudaog ra ba daghan kay mo politiko daghan pong mga pastor Muslim nindaog sa Duterte kay ako'y nag-ampo. Og walay napildi wa gyud Muslim. Anyag nanay mga isyo anay mo ingon nga nay isyo si Duterte kay kay ako'y nag-ampo. Una nga unsa magiangay natong buhaton no say natong buhaton. Siguro na ay mga opinion ng atong mga kaigsuonan. Atong mga kaigsuonan na ay mga opinion unsay angay natong buhaton base sa Biblia ug unsaon nato pagpili. Kinsay mahimong unsaon pagpili og leader sa atong nasod. Unsa may angay natong tan-awon. Kay kasagaran mga kaigsuonan madala ra gyud ang tao sa kinibitaw nga sadsaad mga igsoon. Minaw sa tag mga awit makalangit tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Mura matag kining yungit man ta usahay. Okay. Kining ubang mga awit nga makalangit mga kaigsuonan gipasudlan nilag komersyal ato rang skip lang nato.
Si Cecil Avellanosa. Cecil, kay maayong gabi pastor. God bless and your family. Kumigo ka man aking kaibigan. Kung pakyas man ka, akong amigo. Buhay mo'y may kahirapan. Ang dagan sa imuhang kinabuhi, doon na may mga kalisdanan. Kung isang nagmamahal. Ayaw kalimot, dunay usa ka Inapit mo nahigugma pag-ayo nimo. Hala, iduol ra ang imuhang kasing-kasing ngadto kaniya. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Ayawat ang imong paglaom. Ang kalungkutang nadarama may lunas. Kung sa may mga kasub-anan nga imuhang nabati, nanay solusyon. Sa buhay mo Ang kahayag musilang sa imong kinabuhi. iyong matatamo. Ana, paginawa ra gyud ka. Ang kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Dili na sa kwarta na matatagpuan ang solusyon ha. Unsa may mga problema nga dili kaya, naara kang Kristo ang kasulbaran. Jesus lamang mayroon. Pero saon pod aron mabato na nato ang kasulbaran? Siyempre isalig og itugyan nato niya. Unsa may ibong problema diha? Tugyan sa Ginoo. Si Sister Leticia Garao gali maayong pagpaminaw og salamat kayo sa imong pag-tune in Sister Leticia. Usan is mga leader sa Labangon Church. Mo ni kauban namo nga Bible study ulit tao pag sa una. Sila si Sister Leticia, Sister Nora, Sister Alim og Sister Nora, Sister Rebecca. Nga ubay-ubay ato ang mga kaigsunan sa una. Sige mig Bible study das lutaw-lutaw Labangon ato mig Pardo ato Guadalupe lakaw ra gyud. Okay, kumusta mo diha Sister Liti? Mayong gabi pastor, patabang ko og ampo sa gipuy-an nga unta madayon ng urban. Okay, ato gyud nang gipadayon og ampo mo nang gidala diri sa mga prayer Sister Leticia nga ang inyohang pag-apply diha. Ang kisay leader diha, ang kisay ning barog nga leader diha sa inyohang grupo, tagaan sa Ginoo og kaalam sa pag-atubang aron mahimong urban ang inyong Pinoy-anan. Mayong pakiguban og happy watching. Salamat kayo sa imong pag-tune in ni Brother Santi og ni Dayane. Salamat kayo sa Dios sa inyong kinabuhi. Ang Dios paday magapanalangin. Maayong gabi pastor. Og maayong gabi sa tanang kaigsunan dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Kumusta mo diha sa South Korea? Ora mag-islang kayo okay. Korea. Si Sister Bibi or Eusebia Camaso. Wala man di ko kaanha diha sa inyo ha Sister Bibi. Sige lang basig ugma murag busy sad ko. Basig Lunes, Martes siguro. Sister Bibi matod pa good evening pastor og sa tanan nga mga viewers. To God be the glory. God bless. Lumapit ka sa kanya. Murag moyabag man ni usahay gyud ning ako ang ko anere. Gipahinahinaya naman tanako ni. Sagdi lang. Si Bibian Aligiaho. Good evening pastor, maayong gabi. Si Brother Ginny Soler, maayong gabi ni mo diha, Brad Ginny. Kumusta naman mo diha? Murag ning giyabag yun. Muyabag magini ako ang kuan. Ako no nga gamitag cellphone be. Unsa man toy sunod aning agi request kay og gamitan na kog cellphone o niya computer mo yabag man. Yabag kayo. Sagdi lang. Ako arasan ko anon ha. Ako sa nga isla ni og kuan.
islan sa nako ni og kosa ning pang-ibton diri. Okay, dira. Ako sa ning islan ko no. Tukar ko no ko og laing kanta kay murag muyabag yun akong mabantayan diri. Halad kinabuhi, mong halad ay kining paspas lang. Mayong pakiguban ni Sister Natalia Ibon tong igsoon nga nanukad sa Talibon Bohol. Kumusta mo diha sis? Ipangumusta ko sa ato mga kaigsuonan diha. Murag duha na pud ta ka meeting awag ta ka klase pa. Si Mercy Villarrubia. Good evening Pastor, mayong gabi isad ninyo diha. Si Ignacio Villar Maymay. Good evening, Pastor Gideon. Watching here. Ay, salamat kayo sa inyong pagkiguban. Hallelujah. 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 Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai. Ako ning pangayan nga ako aning computer akong iagi nig mixer. Kay kung akong i-direct diri sa ako ang gigamit nga gadget, Sa among uyabag man siya. Ako ang yun siyang pangitaan og pamaagi. Kay basig gikan sa computer paingon sa tag mixer, mixer paingon sa ato ang gadget nga gigamit. Kay mo action gyud og yabag. Kalain kay paminawon kay mukalit og kusog, mukalit og hinay. Tablaw tagukod, tablaw na po taghuwat. Kay inig paspas sa kanta, gukot tag mayo. Unya inig kalit mapug hinay. Na. Nindot taon ta to kay nakagukod. Kalit mapug hinay. Mura ba tag kanang gigukot ta sa kahinom-dom ta kanang ambot lang kung nakahinom-dom nakasuway ba gyud ta og kanang gigukod tag iro ba. Kasuway mo ko sa una gigukod og iro. Dagan kog maayo, kalit bitaw kog honong. Lapas lagi ang iro. Siya na po'y tablog hulat. Kanang iro og mudagan. Mudagan ka, gukdon ka. Pero kung mudagan ka kalit kag hunong, siya na po na'y mudagan. Una nga nakabantay bitaw ko katong naga-live ta dire, mo kalit maghinay, mo kalit pagkusog. Dili sad maayong paminaw. Si Ginny Soler matud pa, salamat sa Ginoo Pastor. Okay ra mi dire. Ay salamat kaayo. Ang Dios nagiguban og nagproteksyon ninyo diha. Okay, salamat kaayo sa mga awit makalangit. Mo awit sa ako kuyogi ko sa pag-awit mga kaigsonan, awit sa tag awit makalangit nga tuang gamitag acoustic. Kay taon-taon na kong wala ko ka gunit taon ni akong gitara.
kalibutan. Ikaw ibantayan, ikaw giatiman sa amahan. Samtang ikaw nagdako, sa sabakan ikaw nagtubo. Hangtod karon buhi ka, kay ang Ginoo kauban mo. Ayaw ka adloking panghitabo, ayaw ka tingalas nagkita mo. Ayaw ka hadloking bagong sistema, ang national ID, mga vaksinisyon permi. Ayaw kini ka hadloking, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo. Daghan katalagman nga imo nang naagian, linog bagyo guba imo nang nalabanan. Kamatay o kagutom, mga sakit di kalisangan, dili kaangay magool, kay si Jesus imong kauban. Ayaw ka balaking panghitabo, ayaw ka tingalas nakita mo. Ayaw ka ba kahadloking bagong sistema, ang national ID, mga vaksinisyon permi. Ayaw kini kahadloking, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo. Samtang buhi ka pa, angay mangandam na, kay ang kinabuhi paninglan niya. Ayaw gayod kaluya, si Jesus sundon ta, kinabuhi dayon ka, naalamang kaniya. Ayaw ka loking panghitabo, ayaw ka tingalas nakita mo. Ayaw ka hadloking bagong sistema, national ID, mga vaksinisyon permi. Ayaw kini ka hadloking, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo. Pinaka-importante mga kaigsunan, dili gyud ta atong katunan ba nga di ta mahadlok, ato pong katunan nga dili ta mabalaka. Kay kining kahadlok kabalaka di na siya magbulag. Kay ang kabalaka maunay resulta nga nahadlok ka. Okay. O doon na pa yung mga awit makalangit mga kaigsonan, ato ang atong daigot ang Dios sa mga awit makalangit. Umanani ato na ta sa pulong sa Ginoo. Nahisalag ako, kani ato walay kapainan, ang dalan nangit-ngitan sa iyong mamo Ginoo. Nakitaan mo ako, gibago mo, gipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilindon mo ako, kalisdana kasakitan, kitabangan mo ako. Walay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. At ako, ikoyong mo Ginoo. Nangandoy ko ang kakson mo, bubuan
mo sa gasa mo, presensya mo pun ako, Ginoo. Way lain kong gitingo ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kagsamo. Nahisalang ako, walay kapaing na ang dalan ng ngit-ngitaw sa gugma mo, Ginoo. Nakitaan mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako. Kahuyan ko, Ginoo, iligon mo ako, kalistanan kita, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa, Ginoo, nga mo bulang ako kanimo. Dada ko, ikoyong mo, Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bukuan mo sa gasa mo, presensya mo po ako, Ginoo. Way lain kong gitingo ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kagsako. Lama kong gitingo nga ikaw maangkon ko, kuyo sa doghan ko, kuyogan mo ako. Kingpin, Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo po ako, Ginoo. Way lain kong gitingo ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kagsako. Sa gugma mo, o Diyos kagsako. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga naghatag ka nato og pagdasig sa atong pagpuyo niining naong sa kalibutan. Tungod sa iyang gugma, kita nakapangalagad kaniya. Tungod sa iyang gugma, kita karon na bag-o og nausab. Alang sa ato mga kaigsunan nga nanukadias Mandawi, ani ay awit ayaw usiki. Request na sa ato mga igsuon uban nga mo sunod sa ato ang live nga ilang pagasundan og replay mga igsuon. Ayaw usiki. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax ag banagsa, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kailaya, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo.
Daghang mga higayon sa pulong kagipanon, kay dili kakaikyas sa hukman ng kadadon, sa hukman ng kadadon, sa hukman ng kadadon. Ayaw siki ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailan sa kailayan, kay ang tinud nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag o gitago-tagoan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kailayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kailayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Langit ang pilihan unsay mga butang nga imo iambingan, unsay imong bahande nganong ikaw nagkapulit bisan sa kadako. Tanan imurang biyaan yutag balayog sa labi, kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo. Duha ka dapit iandam niya langit ug impierno, papilion ka niya og ang kung asa ka samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian samtang buhi ka pa. Langit siguro samtang hayag pa makapili pa kita. Biblia basa mga wali paminawa, gamita ang tanan, kay Biblia baya matuman. Tanang binuhatan mo gantian sa Ginoo, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Abling ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo. Duha ka dapit iandam niya langit ug impierno, papilion ka niya og ang binuatan mo. Mao'y saksi kung asa ka samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilia samtang buhi ka pa. Langit siguro dili
nata kapanigurog langit mga kaigsunan kung naanatas ilalom. Matod pa ni David, dapit sa mga patay. Mientras makahimo pa ta sa pagdesisyon sa matagtak na nga gihatag sa Ginoo, kinahanglan magkinabuhi ta diretso gyud kaniya. Langit ang ato ang punta. Okay, salamat kayo sa mga awit makalangit mga kaigsonan. Atong oras alas 8:51. Og dugay-dugay man ta nga uban mga kaigsonan tungod kay pipila na ka mga adlaw wala ta makahimog live. Muna nga kaganina naglakaw sad mi unya karon sad ato sa nga pintabintahon ning atong pag-live. Unya kay ugma di masad ko katarong og live kay mag-prepare na sad ko para sa amo ang meeting. Unya may pag ako ning kung gitinguha o gipangayo sa Ginoo nga makahimo kog short klase o semi-seminar para sa atong mga kaigsunan sad nga nagpadayon sa pagpadagan dihas buluhaton sa kahayag ni Kristo. Kay mo na pinaka-importante ilabi na karon nga malabot ang eleksyon. Kay daghan kaayong mga tao karon nga dili kabantayan. Nasod nas bulsas lain nga kuan. Lain nga panghuna-huna. Kay naamanggoy mga ako kapilan ako nakadawat og chat mga kaigsunan mensahe kumbinsiyon ta nga pastor ato mga kaigsunan diha siguro ha ang buto. Murag lisod-lisod na gyud ning panahon nato karon. Ambot lang kung inyo baning namatikdan ang atong kapanahonan karon kanang giwali kaniadto og miaging mga tuig mga kaigsunan nga nipis na ang panahon. Grabe na gyud kanipis ang panahon. Kay nang lutaw na gyud, grabe na kaklaro. Sa Biblia dunay mga pagpadayag diha nga jutay nga mubo nga kahilom sa kalit mga kaigsunan mutunga ang pagbalik sa Ginoo. Kay human sa kaguliyang, human sa kagubot, human sa pag-uyog sa kalibutan, dunay ilhanan nga makabarog pa ang mga Kristohanon. Kanang naa sa Lucas 21 nga human sa pag-uyog sa tibok kalibutan, human sa makaingon tang makalilisa nga panghitabo, gani daghan kay mga tawo nga gipakita diha nga makuyapan apan dunay mga gipakita ang Dios nga ang mga Kristohanon makabarog pa ng panahon na. Kay matod pa sa dasig sa atong Ginoong Hesus, apan kamo kinahanglan mo barog kamo tindog ug hangad sa langit kay hapit na ang inyong kaluwasan. Mao nay kaluwasan mga kaigsunan nga dili na gyud mawagtang. Kay kining kaluwasan nga atong naangkon diha kang Kristo, mga kaigsunan diha sa kaluwasan gikan sa sala, gikan sa tunglo, mga kaigsunan kinahanglan ato nang ipadayon. Kinahanglan ato nang ampingan, kinahanglan ato nang puy-an. Kitang mga Kristohanon dapat mupuyok ni ana kaluwasan. Mao na nga dasig sa Biblia, ampingi, paningkamuti. Atong trabaho ang pag-amping, ang pagpaningkamot, ang pagpabilin. Kay dihas pagpaningkamot, dihas pag-amping, dihas pagpabilin, makalahutay ta diha sa pagpuyos kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Hesus dito sa cross. Ang pasalig sa Biblia mga kaigsuonan, kung magpabilin ra gyud ta, kung mulahutay ra gyud ta, mupadayon ra gyud ta, di ta niya pasagdan. Dihas pagpabilin mga kaigsuonan og sa pagpadayon, diha mga kaigsuonan sa pagpaningkamot mga igsuon nakit-an na tanan sa Ginoo. Kung naningkamot og nagpabilin og nagpadayon milahutay ra gyud ta. Ang pinakaimportante diha nga aron ta padayon, makapabilin, makalahutay, makapaningkamot mga kaigsuonan, parion ra gyud nato ang Dios. Parion ra gyud. Kung naghari ang Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, sa atong matag usa ka kinabuhi ang makit-an diha kanang pagkamapaubsanon. Kung si Jesus ang hari mga kaigsuonan kanato, mga igsuon ko sa Ginoo, ang dagway nato mapaubsanon, pero isog nga mubarog sa kamatuoran.
isog maburog sa kamaturan. Sama sa mga apostolis o sa mga tinun-an sa mga apostolis. Like ni Esteban. Isog siyang mibarog sa kamatuoran, isog niyang gisugilon ang unsa may gipadayag sa Dios sa iyang ginabuhi. Unsa may iyahang naangkon na sabta nakita sa iyang pagsunod kang Kristo, gibarogan niya og wala say hunong sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Hangtod nga gikuha siya og nakita niya ang himaya sa Ginoo. Usad nga mao nay ako ang gitinguha og gipangayo nga ikaw ug ako mao nay atong maagian. Mo nay pagkanindot nga kinabuhi nga mo nay ato magian mga kaigsuonan. Og ang atong hisgutan karon kining pagpili og pangulo sa ato ang nasod kay hapit naman eleksyon. Kay basi og tangatangi unya panid inyong mga pastor de. Kay na gani pastor mag-apil-apil mga kaigsonan, murag politiko, murag nagmanungumpanya, murag espiritu ning kibuloy inana. Apil-apil. Oh. Sa manin nausab na po ni. Hey. Murag magnikurog ni ako ang kwanere. Mailahan raman ni sa ako ang gigamit nga kuan. Kay lanog man kaayo. O niya kung maaksog yabag, klaro kayo ang yabag. Klaro kayong yabag. Sige, padayon ta. Sa panahon sa karaang kapanahonan, ang Diyos mismo nag-appoint. Ang Diyos mismo mo pili. O ang pagpili, pinaagig mga propeta. O niya, ang mga propeta, gitudluan pag-ayo sa Diyos kung unsaon pagpili. Ang pilion mga kaigsonan dili pinaagi sa iyang itsura kundi tan-awon ang kasing-kasing. Kung ang Dios mo pili kinahanglan makakaton bitaw tas pamaagi sa Dios. Ang kitang mga Kristohanon makakaton ta sa pamaagi sa pagpili sa Dios aron maoy mangulo sa atong nasod. Ang nakaproblema mga kaigsunan nga ako ang nasinatian, ako naniid-tiid ramang gyud ko. Sige ramang gyud ko paniid kay mauman ni magdala pod sa unahan sa pagdala na usab sa akong kaugalingon sa akong pamilya ug sa simbahan diin ko gibutang sa Ginoo. Kanang kusog kang maniid ba? Dili pod kay maniid ka ding chismis lang pod sa lain. Dili sad na maayo. Moram tag baklay radyo ana. Sa ako ang pagpamalandong sa mga nanglabay nga mga piniliay na ay mga tao, mga kaigsonan, mag-ilog kung kinsa gani kusog, ilugan o kinsay makaampo. O niyag mudaog mga kaigsonan, moingon dayon, nidaog na siya kay ako may nagampo. Murabag, nindot yun kaayo nga ang dungog, anhas tao. Murag tungod sa kataas, kung naamang ko kay dungog mga kaigsunan, di man po na ihikaw sa Ginoo, paabot lang ta. Kay mo abot man yun ng panahon nga, bahinan ka kadungganan, himaya, inig atubang na unya nimo. Inig atubang na. Sa pagkakaroon mga kaigsunan, gitudluan og higpit ang Dios nga nagtudlog nagpasidaan kanato nga ang dungog dili gyud nato angay ang konon. Mao nang naghimo ang atong Ginoong Hesus og panag-ingnan, sundanan, sumbanan, suhironon natong mga Kristohanon. Kanang iyahang gihimo nga gisaysay ni siyang alagad nga si Apostol Pablo. Nga dili gyud ta angay magpataas. Gani si Hesus wala siya magpabiling tupong sa Dios. Sa iyang kaugalingong kabubuton, sa iyang kaugalingong desisyon. Iyang gihukas tanan og mas gipili niya ang pinakaubos kay maunay angay sad natong sundon. Pagpaubos. So sa ato ang pagkakristohanon, mga igsuon ko sa Ginoo, ang dasig sa Ginoo nga gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Nining umalabot nga pinili ay mangayo gyud ta giyas Ginoo. Labi nas mga pastor. Usa ni ka dasig hagit
sa mga nangalagad og simbahan, sa mga leader. O kining maong pagdasig mga kaigsunan, dili lang ang mga pastor ang nanginahanglan niini, kundili ang tanang mga magtotoo. Ikaw og ako nanginahanglan niini. Nganuman, atong hinumduman nga dili tuod ka pastor sa imuhang simbahan, pero pastor ka sa imong Pinoyanan. Sukad nga nahimo kang magtotoo, naa na kay atimanunon, naa na kay tudloanan, naa na kay kung ari ka sa panahon sa kinabuhi ni Apostol Pablo, naa kay Timoteo. Ayaw gyud isalig ang imong pamilya ngadtos simbahan. Kundili isalig na sa Dios, pinaagis imong pagdumala. Munang mangayo gyud ta sa matag karon og unya og giya sa kahitasan, aron dili ta mahimong pakya sa pag-atiman sa atong Pinoyanan. Igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan mo dangop ta kanunay kaniya. Kay kung dili ta mo dangop sa Ginoo mga kaigsunan sa matag karon og unya, atong desisyon perti ra gyung layo. Layo ra gyud kaayo sa pamaagis Ginoo. Mao na nga igsuon, kining maong mensahe nga maghisgot og pagpili og kaning politiko sa 2022. Panid-in na inyong mga pastor. Kay basig mangumpanya na dihas inyong simbahan. Mura naglain-lain, murag gikan nas lain nga grupo. Dunay usa ka pastor nga nag-ingon sa ko, pastor, unsaon man nimo pag-lead sa mga tao kung dili mo magkahiyo sa pagpili og politiko? Kung wala mami himo ang Kristohanon aron mamilig politiko, na himo ming Kristohanon aron pagpaluyo kinsay ibutang sa Ginoo atong gobyerno. O saan po pagpaluyo, pastor, kung di ka mo pili? Nasayod ta mga kaigsuonan, saon pagpili. Tudluan na to ato mga kaigsuonan, umao na panahon nga higayon nga tudluan tas Ginoo ug instrumento ra gyud ta. Instrumento ra gyud ko mga kaigsuonan aron ang pamaagis Ginoo mo'y atong makatunan og dili panabot sa tao. Sa karon nga pinili ay mga kaigsuonan, daghan kayong nipasakag presidente, ambot og dili ba na mangantras ang uban, perti daghan na. Unya nay kusog, naapoy hinay, naapoy inila, naapoy murag di gyud inila. Unya di lang kay ko mo hisgot og mga pangalan kay murang pugog nangumpanya. Matod pa da wala ra nay kuan usa ni sa gatoy term sa uban nga mga alagad, mga leader sa simbahan. Wala ra kuno ni partisan mga igsoon. Unya walay partisan, nangumpan niya. Sao maning muning dadon natos mga pagampo ang mga pangulo. Una gyud diha ang mga pangulo sa simbahan nga magtudlo sa sakto nga pagtudlo nga gikas bala ang kasulatan og lamdag sa balang espiritu og dili lamdag sa politiko. Mayong gabi ni Renmark, mayong pakig-uban nimo diha. Sa Biblia mga kaigsunan sa karaang panahon, dili dagway ang dapat tan-awon. Ang dagway kung maghisgot ag dagway kanang nabuhat. Kanang nabuhat. Kay kasagaran ra ba mga kaigsunan tan-awon sa tao ang nabuhat kanin tawhana kay daghang kay ni natabangan. Ambot kung di ba po na mukusog mangutang kung maunay mulingkod nas ato ang nasod. Yes, kusog kay mutabang. Ay kung ingnang dili na bawion niya kung mulingkod na siya, kung naan na sa kagamhanan. Maura ba'y kasagarang mutabang, maupoy kasagarang mo. Hisgot ag politiko, igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan magpalamdag tas Ginoo. Ginoo, lamdag ko. Sa panahon nga mubutar ko. Munang karon, angay natong buhaton, dili pagpangumpan niya. Oy mga kapastoran, akong mga kopastor. Kusog ka ita nga bantayanan gyud nato, dili bantayan gyud nato ang ato ang pagkaalagad.
sa ako nang gikingon dili lang ni mga kaigsunan para sa mga nagdumalag simbahan, kundi sa tanang mga magtotoo. Nganuman, wala tuod kay gidumalang simbahan, pero doon na kay gidumalang pamilya. Doon na kay gidumalang Pinoy-anan. Hinumdumi ang unang pastor sa imong pamilya, ikaw na nang ginikanan. Kung ikaw ginikanan, kung ikaw inahan, nga naakaros imong Pinoy-anan, ikaw ang unang pastor o ikaw unang teacher diha. Mahitungod sa Ebanghelyo ug pulong sa Ginoo. Kung ato rang subayon ang Biblia, ang unang pastor o ang unang magtutudlos imong mga anak ug sa imong Pinoy-anan, ikaw na nga magtotoo. Mayong gabi sa tanang mga magtotoo karon. Sa Biblia mga kigsonan, kasing-kasing ang angay natong tan-awon, kasing-kasing. Dili ka nang iyang hitsura. Kung maghiskot tag hitsura, mao nang makita diha sa iyang mga nahimo, kay daghan kayo mga politiko nga kusog kayo mumuhat ra kung hapit ng eleksyon. Mag-ayo-ayo day karsada, para doon na ikapagarpar, inig pangumpanya. Kita pong mga Kristohanong pauto-uto pod, dili ta magpauto-uto. Unsaon man pastor aron dili ta mauto-uto. Magsugod na ta karon og ampo sa Ginoo, Ginoo taga-imig leader. Ayaw iampo nga Ginoo ihatag ng lidera kisa may nang pasakar og kumpanya. Pila man ka buok, kisa may imuhang kuan ron gid pigdapig ano number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Ug uno man na sila. Ayaw inana pag-ampo, Ginoo ka ng number 5, kanang number 6, kanang number 1, number 2, ayaw. Ginoo taga-imig leader. Maayong leader, maunay angay natong ituaw iyang ngungo ngadtos atong Ginoo. Kana ato ng duties, ato ng trabaho mga Kristohanon, ang pagpangayo sa Ginoo. Ayaw pangayuan ng mga nagpasaka diha karon pagka-presidente. Ayaw pangayuan. Pangayoon na mo na sikuan. Sure ka nakakita ka na yang kasing-kasing anong imo nang gipangayo sa Ginoo. Ang angay natong iampo nga tos Ginoo mga kaigsuonan. Labinas mga kapastoran, Ginoo taga-imig maayong leader. Dunay tinuod nga gugma nimo. Dunay kasing-kasing nga mahidladlokon kanimo. Maunay sugod nato, maunay angay natong buhaton dili pagpangumpanya. Kaya ako diri kapilan ako dasigag patigo mo ng mga pastor kay naapoy pastor mosulti mahitungod sa politiko. Sa ko nagklasiha god. Unya og makadaog. Daghan kayo mga tao nga ako ang nasinatian. Kusog kayong magpagarpar. Nakadaog kay ako'y nag-ampo. Ug naay anomalya. Wanay tingog. Di na mo ingon na naay anomalya kay ako'y nag-ampo. Unsa may gipakita dungog. Dapat kitang mga Kristohanon, una natong tikang prayer. Unya sa pag-ampo, kinahanglan dapat i-align. Dili kay kisa may ning pasakas pagka-presidente. Tanawon ko ron nato dire. Dili lang ko magalan-lanan dire kay mura magug nangumpanya sa kunang kay. Basta kay suwito na ta. Kamo diha kabalo ko nga kisaw og sa inyohang kisa na mga nagpasaka pagka-presidente. Kinsa may sikat diha, kisa may dili sikat, kisa may inila. Ayaw na maoy pang ayaw pangayuas Ginoo. Kisa number 1, number 2, number 3, abot number 6 pila man na kabuk presidente na pagsaka kisa ba na uban pa diha. Atong pangayoon mga igsoon.
Ginoo taga-imig leader nga tarong. Munay una natong buhaton mga Kristohanon, ilabi nas mga kapastoran. Mga kapastoran, ako ang dasig nga gikan sa Ginoo. Tikang tas mga pagampo. Naapoy mga prinsipyo lagi nga dili makapaabot. Muingon dayon, sige kagampo, wa po ka mo lihok. Unsa man ay pagbutar nato, lihok man na. Ampo lang yun ta. Kay inigbutar na to mga kaigsunan na ang Holy Spirit kabalo siyang muusab dayon sa atong pangununa. Wata masayid, inigbutar na to, mauning nambira. O niya atong nasulat, dili di ay maong number, kay gilidtas Holy Spirit. Kinanglan puno ta sa balang Espiritu aron makapili sad ta o pangulong puno sa Holy Spirit. Kitang mga katauhan ba? Kitang mga katauhan sa Pilipinas. Kinanglan puno ta sa Holy Spirit. Dili kay sa panahon nga si Jesus gilangsang, wa pa dito gilansang, gipilian pa. Gipilian pa dito. Usa man, ingon dayon ng mga tao, ipagawas si Barnabas. Barabas. Ipagawas. Og ilangsang si Jesus dito sa cross. Unay eleksyon mga kaigsunan nga wala mag-agad sa balang Espiritu. Walay pangonsulta. Hinanglan kitang mga Kristohanon, ang una tong ang nga buhaton sa umalabot nga eleksyon 2022. Pakusga na to ang pagampo. Labi nas mga pastor. Ang problema kung ang pastor nagtrabaho. Ikaduha nga problema, kung ang pastor nagnegosyo para sa ministry. Kay matod pa, dili lagi mabuhi ang ministry kung walay income. Ora giunhan man ang Ginoo, ipagamay ang Ginoo. Way problema nang nagnegosyo before ka na imong pastor. Pero kung mapastor ka, musod kag negosyo, labi na gyud kung angalan sa Ginoo munay kuyaw kaayo. Samtang akong gipanamalandongan mga kaigsunan, amot lang unsay paingnan ang mga tao nga ninggamit las pangalan sa atong Ginoo. Munang sahay mga kaigsunan samtang mubiyay-bayahay ko, ingon ako asawa, gusto kang mo relax bis. Kuyog ta. Dalikyat sa atas bukid. Kay ma-relax na dito. Iko nga, okay naman ko, relax naman ko diri sa presensya sa Ginoo. Pero dili na ko na balibaran kay dunay buluhaton. Usab nga gihatag sa Ginoo dito. Ang pag-atiman sa mga taong nagpabautismo, kinahanglan man ang atong paluapon. Ang pag-abot namo dito mga kaigsunan, ambot lang. Ako ning isugid mga kaigsunan ang sitwasyon dito sa kabukiran sa Malabuyok. Imbis makatrabaho ko dito, makabisita ko dito maayo. Ang nahitabo mga kaigsunan, dili man ko katulin kay perti man danguga. Unya, nangibitar nga maoy pabisitahon na lang ang atong mga kaigsunan. Unsaon man pod pagbisita nga inig oras nas amo ang Bible study, mukusog man pug ulan, perti mo pong pagkahitaka. Dayon namong pangpamauli mga kaigsunan, ni hangyo ato mga kaigsunan, mangaligo tag kuan pastor. Nangaligo mi didto. Maura po to'y nahitabo nga nangaligong perting ulana. Haskang ulana gyud. Mukalitrag ko aning init gamay, mukalitra pug kusog. Mukalitra pug ulan, pertir bang kusuga. So mo nay nahitabo mga kaigsunan. Samtang doon natay kadasig tinguha gikan sa Ginoo sa pagpaluap sa mga kaigsuonan nga nagpabautismo na. Kay pinaka-importante kanang nabautismohan mga kaigsuonan, mapaluapan yun na. Mapulapan na kay ang
step by step sa kinabuhing Kristohanon, kinahanglan man na pulido. Una, sangyawan. Sunod, himuong tinunan, bautismohan, dayong tudloan, unsa man ang mga sugog pagtulunan sa atong Ginoo. Mao man ay imong makita dihas Mateo 28:19 hangtod sa 20. Unya kon ang pastor mga kaigsuonan busy nagtrabaho, usaon niya pagbisita sa mga tao nga ning dawat na sa Ginoo. Ang problema, kisa mapoy mo dawat kung wala po'y panahon ang inyong pastor. Kay nagtrabaho, kay nagnegosyo. Ang nahitabo, pag nai-offer ang politiko, aari na lang tabrad, aari na lang tarsis. Kay buhi ang ministry ani. Ako ang giingnan ang usa sa ako ang mga kaila. Pastor, dili na ko ganahan, digyo ko ganahan man. Sukad kato nga gipadaygan ko sa Ginoo, human ko nagiayos cancer bitaw. Di gyud na ko kalimtan ang unsa may mga mensahe sa Ginoo. Kay gibuhi ko sa plano sa Ginoo. Gibuhi ko sa buluhaton ug sa malas kabuton sa Ginoo. Amo dunay mo abot nga mga panahon daghan kay mga offer nagkalain-lain na lang pamaagi. Naay mga kuan musuporta kunog ministry. Musuporta mga building ambot lang pagkadaghan ang pagarpar ni ining panahon eleksyon. Unya kung kita mga Kristohanon mabawsad, wala po'y nagtudlog nagpahinomdom nato. Maibog puta atong mga simbahan nga gisuportaha gipaluyuhan. Ayaw kaibog. Matud pas Biblia, ayaw kaibogi. Ang imo sikataw kung gipadato sila, importante nimbarog ka, asa ka gibutang sa Ginoo. Kay paninglan man ta. Ang unsa may atong gibuhat, maningil ang Dios ana. Timbang-timbangon na. Timbangon, dili na kay timbang-timbangon, timbangon gyud na. Usahay kitang mga Kristohanon kumpiyansa kaayo. Murag ka nang wala bitaw kaayo igo ka ng pulong pagsalig. Kung nagsalig ka mga kaigsunan, dili ayaw pagsalig nga luwas na ka. Gamita ang pulong pagsalig sa mga saan sa Dios. Kung naamang kay pagsalig sa imong pagkakristohanon, gamita na sa mga saan sa Ginoo, saligi ang saan sa Ginoo. Ayaw gamita ang pulong pagsalig kay luwas na ka. Kay Kristohano na ka. Maunay usas akong nakita mga kaigsunan ug gipakita sa Ginoo sa akong pagpamulandong. Nga dunay sayop nga gihimo ang tao. Ang paggamit sa tao, ang paggamit sa pulong. Dunay sayop ba? Nindot ang pulong pagsalig, pinaka-importante na siya sa kinabuhing Kristohanon. Pero asa nimo gigamit ang pulong pagsalig? Example, pulong pagampo. Munay usas mga pundasyon sa imong pagkakristohanon, sa akong pagkakristohanon, pagampo. Apan, ang pangutana, asa nimo gigamit ang pulong pagampo? Asa nimo gigamit? Gigamit ba nimo sa kabubuton sa Dios o gigamit ba sa imong kabubuton? Ginoo, ihatag na siya amo ang nasod aron mahimong presidente. Kaya ako'y gaampo akong gideklarar sa pangalan ni Hesus. Pataka na lagyaw-yaw. Kay nag-ingon ka nga bisag unsay among pangayon imong ihatag. Isayop gyapon. Sakto to daghang kay tang mga gipanglitok mga kaigsunan nga nakalayo hinuon sa tinuod nga gustos Ginoo. Ang pulong pagampo nindot pinaka-importante. Ikaduha, pagsalig.
Saligi ang Dios. Siya ray makahimo og maayong leader. Kay siya ra ang Dios nga makakita sa kasing-kasing sa tao. Ayaw salig anang kinsa ng kwartahan, kinsa ng adunahan, kinsa ng bright diha, kinsa ng maayong likog istorya. Kisay maayong mo drama-drama diha. Napoy mga pastor, dali kay mo kagat kisay maayong istorya. Pag-ingon, kani kasaligan kay maining manambag. Kini kasaligan kay dagang kay kwarta. Kini kasaligan kay wala ni usa ni tawag na. Wala na gihimong anomalya. Sure ka? Nginiglingkod ana. Kung dili na mo'y gipili sa Dios. Saligi ang Dios nga mo'y mo pili para nimo. Saligi ang Dios nga mo'y mo pili og pangulo para sa atong nasod. Lord, isalig ko nimo. Sa takda nga ako maoy mubutar, kabalo ko nga muusab ka sa akong kasing-kasing. Muna'y atong pangayoon sa Ginoo. Ayaw kalimti ang pulong prayer. Pero ayaw gyud kalimti kung unsaon nimo paggamit ang pulong pagampo. Usahay giabusaran nato ang Biblia. Giunsa na to pag abusar? Gamit ay tag bersikulo. Ginoo nag-ingon ka bisag unsay akong pangayoon imong ihatag kanang tawhana nga ikanambir usa man ang nambira na imong gikagustuhan. Ihatag nas among nasod. Dili man na pag-ampo sumalas kaubutos Ginoo. Pag-ampo man nas imong kabubuton. Mao bitaw ng mga pastor bawal gyud mangumpanya. Pero dili bawal ang pag-ampo. Ako kapila ko kumbinsiya. Subo man sa tani ubang mga ya gamit ay bersikulo, pastor. Ingon Mateo City City. Kinahanglan mangayo, mangita, manuktok. Hulata ang Dios. Hulata. Ayaw i-magic. Tudluan nato ang atong pamilya, ang atong higala, unsay angay natong buhaton, unsay unang ang-ang, una natong tikangan. Prayer. Diyas pag-ampo, akong balikon, dapat align sa kaubuton sa Ginoo. Lord, taga-imig, leader nga nahigugma gyud nimo. Taga-imig, leader nga nahadlok yun nimo, kanang mahadloko nimo. Like Joseph. Muna ako ang prayer Dili kay ihatag namo ng tawhana kay sikat kayo na, kwartahan na, ihatag na sa among nasod. Prayer na siyang wala ma-align sa kabuton sa Ginoo. Mao nang mga pastor, mayang gabi ninyo diha. Manunoy mangumpan yan ni ubang mga pastor. Akong prayer mga kaigsunan, nga giingnan ko sa Ginoo, Gideon, itudlo ni nga prayer sa mga tao nga dunay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang prayer, tudlo, atong iampo sa Ginoo. Ginoo, taga-imig, leader, nga sama kang Joseph. Sama sa kasing-kasing ni Joseph. Dili sa inila. Grabe siya ka mapaubsanon nga tao. Labaw sa tanan, grabe siya ka mahadlokon sa Dios. Ingon siya nga, sabdihang gitintal siya. Katong tintala mga kaigsunan mo to'y pinakabugat ng tentasyon. Pero nakabarog si Joseph. Tungod kay wala niya kalimti ang Dios. Wala siya malimot nga dunay Dios. Akong prayer o akong pagdasig ninyo. Lord, taga-imig, leader, sama sa kasing-kasing ni Joseph.
Giyahimi. Di may kakita sa kasing-kasing sa matag tao nga nagpapili ron og pagkapangulo sa among nasod. Apan ikaw nga among Dios nga among gialagaran, nakakita og walay nalilong kanimo. Busag giyahi. Una atong prayer, ayaw na kalimti. Mga kaigsuunan ko sa Ginoo, ayaw kalimti. Magsugod na tag prayer kay ning kisaw na ang politiko. Pagpangumpa niya, sugod na. Daghan ang mga pagarpar, mga kaigsunan. Tungod sa kadaghang pagarpar, saad mga kaigsunan, naglaglibog nag-unsay unahon. Ang nahitabo, wagyoy nabuhat. Nanagani anomalya ang mga Kristohanon, ang mga katong maupay permirong pagkadaog, perting daghana nga nadaog ng tawanan kaya ako'y nagpray. Nabitaw mga anomalya, wa na iniangkon, wa na imiingon nga, nanay sa anomalya kaya ako may nagpray. Nakadungog mong inanang istorya, wala. Pati pasabot, daghan pag yung mga Kristohanon nga nangandoy kadungganan. Gustong ang kunon ang dungog. Kung sa ganito'y angay natong buhaton, unang angay tikangan natong mga Kristohanon, pagampo. Unsaon nato pagampo, unsaon nato paggamit ang pulong pagampo. Ginoo, tagaimi og maayong leader. Tagaimi og mahadlokong leader, mahadlok ko nimo, like sa kasing-kasing ni Joseph. Mao nay gibutang sa Ginoo sa kong kasing-kasing. Kinahanglan align sa kabuton sa Ginoo atong prayer. Dili kay akong balik-balikon gyud ni. Ayaw gyud himua nga kana bitang baliktad ang atong prayer sa kabuton sa Ginoo. Kanang kitay magbuot ba? Nya gamitan pa natog bersikulo, nag-ingon ka Ginoo nga bisag unsay among pangayoon imong ihatag. Oy. Bisag unsay atong pangayoon sumalas kabuton sa Ginoo. Dili kay pangayoon nato nang kisay nagpadagan dihang nagpapili pagka-presidente, mangayo ta diha. Ginoo, tagay itihatag namo nagkisay ng number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6 kisa man na diha ang imong ayaw taon. Saag na nga prayer. Dahil ilihans-lihans dayon paghuman-human i-post dayon sa social media o niya pagkahuman ni ana dayon walay partisan na. Ani man dahil mga pastor sad nga. Pastor Gideon. Man kay mga kaigsuonan kaubanan diha mga pastor. Na kay panahon nga kuan mo say-say ni atong igsuon kay nasa gipaloy ang politika ng usang tao. Isa man tao ay seminar aning mga tawana. Or kulang regionis mga pagampo. Kay ngano man bisis trabaho, bisis negosyo, unsa may gikabisihan. Nining katapusang mga adlaw bantayanan kayo ang pagdumalag mga tao. Munang akong mga pagampo hangyo sa atong mga kaigsuonan. At iman na pag-ayo ang inyong pastor. Aron makatarong, aron makahatag og dako og taas ka panahon sa pagpamalandong sa mensahe sa Ginoo. Daghang kayo mga tao moingon nga okay ra man ang nagnegosyo pastor kay wala mapasagday ang ministry. Sure ka nga wala mapasagdahi ang ministry. Unsa man ang ministry? Buluhaton. Unsa may buluhaton sa imong pastor? Unang buluhaton gyud sa imong pastor, una diha pagampo. Gidala ba ka sa imong mga pagampo? Giunsa gud na pagampo sa imong pastor kung nagnegosyo o nagtrabaho na diha. Busy na sa iyang kalibutan. Makaampo ka nagtarong? Buluhaton, ministry sa pastor. Pagwali, pagtudlo. O sa may itudlo kung walay tuon-tuon, walay pagpamalandong. Makapamalandong baka ang pastor kung naas trabaho, kung naas negosyo.
Mao bitaw ng estratehiya sa Ginoo gikan pas karaang panahon hangtod sa pag-abot sa Ginoo ug sa mga apostolis. Wala kuha. Pero giusab sa mga tao nga nagpaka-bright pas Biblia. Ha? Muna mga igsuon ko sa Ginoo, ikaduha, kung naa kay pag-ampo, saligi na. Kay dili tao ang imong giampuan. Dios nga naminaw nimo. Dios nga nakakita nimo. Dios nga mipasalig, misaad nga dili gyud kaniya pakyason. I-align ra imong prayer. Importante na align. Saligi. Kanang word pagsalig, saligi ang saad sa Ginoo. Depende na sa atong paggamit kanang word pagsalig. Pwede man guna bisan asa gamiton ni salig. Kanang word pagsalig ba? Pulong pagsalig. Bisan asa na pwede gamiton. Ni salig ko ng tawhana kay dato kayo, ni salig ko anak kay nila walay anomalya nga gibuhat. Ha? Sure ka nga di na kahimog anomalya pag nakalingkod na. Kung dili na pinili sa Dios. Kay naluoy ang Ginoo sa atoa kay perti na tong sakripisyong inampo mga kaigsunan kay doon natay gipangayong leader. Kung naa man gay tay gipangayo nga leader kanang will sa Ginoo. Ginoo taga-imig leader nga dunay tinuod nga gugma nimo. Ug dunay tinuod nga kasing-kasing nga nahadlok nimo. Sama ka, Joseph. Mga igsuon ko sa Ginoo, sunod na tong buhaton. Kung doon na may mga tao mo kumbinsi nimo, kumbinsi hadas mga pagampo. Ayaw paminawa ang mga taong sigig, pangampan niya diya. Nagkusog mangumpan niya, dako na sila gasto. Inomdumi ni kanang kusog pangumpan niya, dako kay nagasto. Kisa may mga kuan diha, mag-abang pag nag-jeep, mga sakyanan, sweldo pas mga tao. Asa man na nila bawion? Ha? Asa man na nila bawion kuno be? Kung ikaw pasultihon ana, bawion ba na nilas imong pagpasalamat? Salamat kay ha? Kung naay mangumbinsi nimo, brother, sister, mauni atong butaran kay wala ni anomalya, nindot ni. Kung gikumbinsi ka diha, hala, ayaw paminawa. Kumbinsihan noon nga mag-ampo mo sa Dios. Kay Dios lang ang makabutang sa ato ang nasod og maayong leader nga maoy magdumala sa ato ang nasod. Kung naay mangumbinsi nimo diha, labi nagnaay saad-saad, iskalar ra ba dayon ning mga inaning klase mga kuan. Ato anang kuanan na iskalar ba dayon ning mga klase. O guay gani wala gani eleksyon, wag yo iskalar. Magdaro-daro dayon na ng mga bukid-bukid gamag karsada. O nya gamag taytayan bisag way sapa. Uban diha magagamag sapa isa araw mabutag taytayan. Ayaw tan-awang hitsura. Buti pasabot, ayaw tan-awa ang gipangbuhat nila. Ha? Kay kung imong lantawon, naas kasing-kasing nas tao ang papapil lang ba? Ayaw paling laana, igsuon Kristohano na ka. Naay Holy Spirit nga naghulat nimo. Naay Holy Spirit nga andam, mulihok para sa atong nasod. Palihok ka ang Holy Spirit. Ayaw pangusog sa pagpili og mga tao nga mo'y mulingkod sa atong nasod. Pakus gihinoon ang imong pagampo. Ligon ang imong pagsalig sa saad sa Dios.
Dunay mga mukumbinsi ikatulo na tong buhaton. Ayaw ni kalimti, kumbinsiha siya. Diyas mga pagampo. Wala na'y laing alagaran, gawas kami mo. Igsuon kos Ginoo, hinumdumi. Ayaw tuguti mga kaigsuonan nga doon na kay alagarang tao. Sa imong pagkakristohanon, maubitaw ako, kapila ko kumbinsiha. Daghan kayo mga gi-offer-offer. Mananghid ko nas Ginoo. Ginoo, di ba ni makadaot sa imong tawag nako? Di ba ni makapasaag nako? Ako ning dawhaton. Kung dili ni makapasaag. Munang kalipay nako mga kaigsonan ang pagpaminaw kanunay sa tingog sa Dios. Dapat atong kalipay ang pagpaminaw sa tingog sa Dios. Dili nang kalipay sa pagpaminaw kinsay kusog mo pagarpar mangumpan niya diya. Kristohanon ta. Dili ta taga kalibutan. Ang angay na tong paminawon ang taga langit. Ang gikan sa langit. Siya mga kaigsunan nga dili mahubsag mga pamaagi. Walay lain ang Dios. Angay na tong buhaton mga kaigsunan ingong kita mga Kristohanon. Prayer. Unsaon paggamit nimo ang prayer? Ayaw patakag pangayo, ayaw patakag gamit sa imong pulong prayer. Abi kay ki giyatagan tag pamaagi mga kaigsunan, ayaw gamita ang prayer aron imong abusaran ang saan sa Ginoo. Gamita ang pag-ampog ing na Lord taga imig leader. Nga sama kang Diyos. Grabe ka mapabsano. Nag-agad kanunay sa timing sa Dios. Wala siya mag-una-una. Unsay mga panghitabo sa iyang kinabuhi iyang gidawat, wala niya kalimti ang pagdaig, pagpasalamat o pagsalig sa Dios. Inana si Diyos. Isuon ko sa Ginoo na side ko nga sa ato ang panag-uban karon. Nanulti ang Dios nimo. Igsuon ko sa Ginoo sa atong panag-uban karon. Nilihok ang balang espiritu aron pagkumbinsi kanimo. Ug ayaw tuguti nga ang kalibutan maunay mangumbinsi nimo. Kung na may mangumbinsi nga mga pastor kinsa panadiha, maki musad-saad dayo iskalar kumbinsi ades mga pagampo samtang doon na pa'y panahon. Sa kahayan sa kanipin, akong Diyos na mauwi ka. Inumduman nato mga kaigsonan, walay laing kahayag ang Dios lang. Ang iyang mga pulong, ang iyang mga mensahe, ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga pamagi. Kung unsa may imong nakitaan nga mga pamaagi sa mga nagpasakag mga presidente, dagan kayo silang mga pag-arpar karon. Ilan ang paningkamot? Dapat doon na putay ipakitang paningkamot. Mga Kristohanon, igsuon akong Kristohanon, igsuon akong tagalangit. Sugda na tos mga pag-ampo. Kung unsa may ang at unsa may neas atong kasing-kasing, dadon nato nas Ginoo. Kung guba ang atong nasod, kung guba ang ato ang dagway sa atong nasod nga Pilipinas, napay paglaom, naay Dios ang Pilipinas. Naay Dios ang Pilipinas nga mo'y muayo sa kasing-kasing nini. Ayaw kalimti ang pamaagi, pagampo, pagsalig. Kung naay mo kumbinsi, kumbinsiya sa mga pagampo.
Doon na pa'y mga pamaagi. Gan kayong mga pamaagi. Pero na pinaka-importante, nagihatag sa Ginoo sa unang ang sa pagpangayo sa Ginoo. Pagpangayo nato sa Ginoo. O maayong leader nga maoy mulingkod sa atong nasod. Sa kangilin, akong Diyos na mao ikaw, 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 na mao ikaw. Ibahiran mo iayo ang buwang nagkasing-kasing tupag miining tanan es. Diya sa mga pagampo, mga kaigsonan, doon ay mga requirements aron dili kawang atong sakripisyo sa pagduol nato sa Ginoo. Kinahanglan kitang mga Kristohanon, doon na tayo kumpletong hinigiban aron ang atong pagampo dili mahimong kawang. Ingon ang Biblia, sa dili pa ta mo ampo para ato ang nasod o sa katawhan diin nagpuyo. Ingon ang Biblia, mga kaigsonan, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Ang pagkamatarong, ingon nga salipod sa inyong dughan. Og ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita, sa pakigdait, ingon nga inyong sapatos. Dad-a kanunay ang inyong taming, nga mao ang inyong pagtuo. Kay pinaagi ni ini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Og ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu, ingon nga espada. Buhatak kining tanan diha sa mga pagampo, og pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod ni ini pagbantay kamo og lahutay gayon pagampo kanunay alang sa tibok balaang katawhan sa Dios. Gamita ang pagtuo nga doon na tayo Diyos na mo'y mangulo ka na to sa pagdesisyon, pagpili nga mo'y mo dumala sa aton nasod. Amahan na mo nga Diyos nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imo mga pulong. Salamat o Diyos sa imo mga mensahe nga mo'y nagpasiuna ka na mo sa dili pa kami mo desisyon. Dili kami dapat mo'y mo paluyo og leader, amahan. Kay dili kami, wala kami mahimo kung wala ka. Amahan na mo nga Diyos nga makagagahom. Among gihangad diha kanimo. Ang among kinabuhi, ang among kasing-kasing. Giyahi kami sa paggamit sa among kasing-kasing, sa among hunahuna, sa matag karon og unya. Giyahi kami. Nga dili kami masaag ugad. Nga dili kami masayop sa among paggamit sa pulong pagampo, pulong pagsali sa imong mga saad. Dalaygon ka nga Dios nga mong kilagaran. Walay sama kanimo. Ikaw ang Dios kaniadto. Karon Dios ka hangtod sa kangturan. Nanginahanglan kami kanimo. Nining nga malabot tuig 2022. Giyahi ang imong mga alagad nga nagdumalag mga tao, nga nagdumalag mga simbahan. Salamat Ginoo nga ikaw padayon
nagatiman ka namo sa imong mga alagad. Nga dili kami maguna-una, maghulat kami sa imuhang timing, sa imong panahon. Agdo na mo ang imong paglihok ugad. Nasayod kami nga doon na kay gipili nga leader kamoy mangulo sa among nasod sa tuig 2022. Gihay usab kami amahan ug ibutang sa among kasing-kasing karon ang kainit sa pagampo, sa pagday, sa pagpadol kanimo. Tabangi kami nga amo sa mamintinar ang mga panginhanglanon sa among espirituhon nga bahin, nga magpabilin diri kanamo ang pagkabatarong, putli nga kasing-kasing, limpyo nga kasing-kasing, nga dunay hugot ug lig-on nga pagtuo, nga dunay Dios nga mo'y nagatiman kanamo. Dunay kadasig sa pagpadayon sa pagsulti sa imong mga mensahe ngadto sa matag pamilya, ngadto sa among mga matag kaila, ngadto sa among mga kaigsuonan, ngadto na sa imong mga katawhan, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga imong gipadayag kanamo nga dili lamang ang buluhaton sa pastor ang pagsangyaw, ang pagtudlo, kundi dili buluhaton kani sa tanang mga tao nga minduol kanimo. Buluhaton kini, Ginoo, nga wala mag-agad sa posisyon. Buluhaton kini nga wala mag-agad, Ginoo, sa katungdanan. Dili buluhaton kini sa tanan nga mingtuo mindawat kanimo. Busa, amahan, among gipangayo kanimo nga imong ibutang diri kanamo sa mga kasing-kasing ang kadasig kanunay sa pagsangyo sa imong mga pulong, ang kadasig, Ginoo, sa pagsugilon sa imong mga mensahe ngadtos matag Pinoy-anan, ngadtos pamilya, bisan pa man sa kalisod nga panahon tungod sa grabe na kalisod, itimbang-timbang ang mga panahon tungod kay minghari ang social media, ang gadget, ang cellphone, ang FB, ang messenger, uban pa diha. Salamat, Ginoo, nga nagalihok ka sa among taniliwala. Imong gibutang karon sa among kasing-kasing ang kainit sa pagpadayon sa pagsangyaw sa imong mga pulong, Ginoo, ngadto nas Pinoy-anan, ngadto nas tagsa-tagsa namo ka pamilya ugan. Ibutang usab diri sa among kasing-kasing nga do na mi tinuod og lig-on nga pagsalig sa imong mga pulong, sa imong mga saad, Ginoo. Kung doon na may mukumbinsi na mo, salamat, Ginoo, nga ang imong balang espiritu magpahinumnong kanunay kung usay angay na among i-response. Dapat among kumbensihon sa pagampo, pagnuol kanimo. Inasayon kami nga ikaw lamang ang Dios, nakakita sa unahan, nasayod kung kinsay maayong mudumala alang sa among nasod nga Pilipinas nga imong higugma ugan. I-bless, Ginoo, ang akong mga kaigsonan nga naminaw karon, ug sa tanan nga naminaw niini maong replay nga dili sila magkaluya, Ginoon, magkadasig sa pagpaambit niini ngadto sa uban. Ang pag-share usa ka gamay nga buhat pero usa ka bililhon diha sa imuhang atubangan. Usa dasiga kami sa pag-share niini ngadto sa among mga kaigsuonan, ngadto mga higala, kahigalaan ugat. Dili na mo kalimtan ang unang ang-ang sangay namong buhaton, Ginoo, niining umalabot ng eleksyon, mao ang pagampo, mao ang pagsalig ug paggumbinsis mga tao sa pagduol kanimo ugat. Salamat, Ginoo, sa imong mga pulong, sa imong mga pamaagi nga ihatag kanamo.
Salamat Amahan sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat Amahan sa imong pagkatiman kanamo, sa imong gugma. Amo sang gipadayon sa pag-ampog pagduol kanimo. Among kigsunan karon nga naa karon sa matag Pinoy-anan. Salamat Ginoo sa imong pagkatiman kanila. Salamat Ginoo sa imong pag-ampi sa ilang kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagpadala sa imong gamahanang mga anghel nga imoy manalipod sa among pagkatulog. Mga tulog kami nga puno sa pagsalig sa imong mga saad ug sa imong mga pulong. Mga tulog kami nga puno sa kadasig, sa pagpadayon, sa pagsangya ug paggumbinsi sa mga tao sa pagduol kanimo. Sayid kami Amahan, ang tanan nimong gibuhat makaayo ka na. Usa among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, ang among Pinoy-anan, among pamilya, bisan pa man among makaigsunan nga naa karon sa gawas sa nasod. Ikaw ang Dios nakakita unsa may tinuod namong panginahanglan. Giyahi og tug-ani kami sa unsa may angay namong pangayoon. Unsay tinuod namong panginahanglan sa mong pagpuyo nining naong sa kalibutan. Ipakita diri kanamo kung unsa may among mga panginahanglanon aron dili kami magpataka sa paggamit sa imong pamaagi, sa imong mga pagtulunan. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. I-bless Ginoo ang ilang pagpanarbaho, ilang pagnegosyo, nga dili sila malimot kanimo. Ang ilang kinabuhi inulaman lamang ang tanan nga naa kanila gikan kanimo. Ug unsa may abilidad, hiyas, talento, kaalam nga niya kanamo, kining tanan gikan kanimo. Nasayod kami nga imo kining giatag aron among magamit sa pag-alagad kanimo nining katapusang mga adlaw. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Nagpuyo kami nga layos balatian. Nagpuyo kami nga layos mga disgrasya. Nagpuyo kami nga layo sa pamaagis dautan. Nagpuyo kami ilalom sa imong pag-atiman. Tungod sa imong pagkamaayo Ginoo, nagmalipayon kami, nagmalampuson kami, nagmadaogon kami. Dunay kabaguhan nga imong ipakita sa matag Pinoy-anan. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, sa imong pagigulong kanamo ugat, sa imong gugma nga maunungon sa amo ang kinabuhi ugat. Among gipasalamatan ka o Dios Amahan sa pag-apitiman ka namo sa pangalan ni Jesus. Og among gitugyan og isalig diha kanimo ang among pangatulog karon, ang among pagpamulag-bulagay. Ikaw magauban, magapanalipod sa pangalan ni Jesus. Jesus name. Amen. Amen. Kanunay kang mati. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa mga pulong, mga mensahe nga gihatag sa Ginoo. Dili tangay malimot. Dili nato ni kalimtan. Pag-ampo, salig, pangumbinsi kanunay sa mga tao. Dili pagpilig politiko, kundili pagpaduol sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa atong pakiguban. Ugma kung na ako'y time magkuban-uban gyapon ta ug mas buntag. Kay kinahanglan kong mamalandong alang sa among meeting o alang sa atong malabot nga Thanksgiving. O sa kinabuhi sa mga pastor ang ibutang sa Ginoo sa ato ang pagpangalaga. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mahal. Good night sa tanan o niya dalaygon ang Dios. Maginampo ay ta ug ayaw kalimti ang pag-ampo gyud sa Ginoo alang sa malabot nga eleksyon 2022. Inyong igsuon Pastor Gideon sa gihapon maingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye. Sa nakita na akong profile diri si Sister Arlene Enot. Good evening and good night. Si Sister Marife Christine Sin nga nano ka dias Bohol. Good evening and good night. Si Brother Elisir Godines, bro. Good evening and good night. Sister Natalia Ibon, good evening and good night. Ang Diyos magpanalangin kisa panay na adiri. Si Brother Neil Dolingoy, si Dayani og si Brad Santi, good evening and good night. Si Undi Arcila, okay. Ako naling pangbasahon diri. Sister Waning Dignos, ay dugay-dugay na tang wala makita. Sister Bioli, ay good evening, good night. Onya si Dayani, si Rini si Rinmark, maayong gabi maayong pagkiguban. Onya si Christine Del Rosario, sis, good evening, good night. Bye-bye sa tanan. Ang Diyos magpanalangin. Bye-bye.